Radyo Mandong. O kining panghitabo ba, kinahanglan masayod ang ginikanan, bisan gani 14 anyos dako na beto Radyo Mandong. 15 oy. 15 Dalagit pa na gyud kaayo day. Yes, oo. So kato sa ato pa grade 9. Grade 9. Og sa karaan nato na day nga curriculum ano to sa sistema sa edukasyon. Third Unsa year? siya? Third year. Grade 6, 7, 8, third year high school. Oh, third year high school. Dalaga na kaayo. Junior high na karon Radyo Mandong. Mao na karon pahinumduman mga ginikanan, wag gyud ta kabalo sa unsay hunahuna sa ubang tawo no. Di pa man ko ginikanan Radyo Mandong pero ako'y mga pag-umangkon babae. Yes, Hindi naapod ko'y kanaganing mga nadunggan experiences ni ingon ana. So kinahanglan makabalo ang mga bata o ingon man ginikanan sa good touch and bad touch. Kana importante gyud na siya. Davao City Police Office ubang kapulisan Radyo Mandong kani body safety for kids ba? Oo. Dili lang ha? Dili lang na kay kumo ama-ama. Yes. Dili uyuan, sakto. Apuhan, amahan, basta kutob sa lalaki. Bagya kasama opposite sex. Yes. Nga moduol-duol sa inyong anak bagya kasamang babae. Bantayanan yun bagya kasama. Oo, sakto Radyo Mandong. Dili lang gani kay babae, kay nabay mga lalaki nga mga bata pod nga kanang biktima. Biktima pod ana ba pangmulis siya. Sexual abuses. Pangmulis siya tinuod na day. Mo to nga nagpahinumdom ang kapulisan aning good touch and bad touch. Unsay kuanday kanang touch nga walay malis. Oo, ang good touch kana ganing person ng top or kanang dili gani siya kanang hipo gani nga di ba na may uban nga magaglihi naman murag nagpapahimulos na gyud. Oo kana bitang murabag sa ato sa Binisaya pa mura naman kuan ni gilamutak oy ana ba oo sige day oo kana dang igsuon nga kana gani murag pisilon ang imuhang kanang sa tawag na dili aping oo kana imong cheekbone ana unya mao na siya ang sa good touch ang sa bad touch ana mga nagabunit sa mga private parts kana day na naghipo-hipo na oo nya ingnon ka nga uy ayaw lagsaba kana ay lagsaba ha nya tagaan-ta ka biskit candy ha candy na ingon na mga experiences tagaan-ta ka kwarta unya ayaw gyud saba mga insidente kini ato duwa ra man ni gan di ba ni mga ingon ana duwa ra man niya ugba na pud ha tagaan-ta na pud ka candy ha nya syempre mga inosente kayo mga bata kay iladilaron lang. Nya napay usa Radyo Mandong kanang hulgaon nga kumusaba gani ka. Mao na dira mao na ba. Mahitabuan ang imong mama. Di ba? Maraba ko'y pusil. Maraba ko'y kutsilyo. Mao na. Waso ko'y saba kung gusto nimo makita pa imong mama ug imong mga igsoon. Ana ba? No? Mao na siya Radyo Mandong pag mga ingon ana bad touch sa mga ginikanan, kumustahon sa kanunay ang mga anak gikan sa eskwelahan, sa balay, kumusta imong adlaw, unsa man hitabo sa imong karon para mag-open ba? Kinsa ka uban nimo ron gang? Kisa na imong amiga gang permanente kuyog-kuyog. Taka asa man aga? Usa ngalan apelyido adagang. Bisan gani ka ng mga dula-dula Radyo Mandong sa mga bata nga kanang bahay-bahay. Delikado ba yan na? Delikado na day. Mga kauban nga mga lalaki nga mga bata nya kabalo na kakaron sa TikTok. Makita nila mga bastos, di ba?